Sugod kagahapong adlaw, Oktubre 8, 2023, gipatuman na ang piso nga provisional fare increase human aprobahi sa LTFRB ang gipangayong aumento sa plitihan sa transport sector. Ang minimum nga plitihan sa traditional PUJ nga 12 pesos mamahimo ng 13 pesos. Samtang ang modern PUJ nga 14 pesos mamahimo ng 15 pesos. Giklaro ni Director Eduardo Montealto sa LTFRB 7 nga magpabiling ipatuman ang 20% nga diskwento alang sa mga tinunan ug mga senior citizens. Gihangop kini sa hugpong sa mga drivers sa modern PUJ ug sa mga PUJ drivers nga namasahero sa dakbayan sa Mandawi. Samta ang mga pasahero nakasabot ra sa kahimtang sa transport sector. Giawag sa LTFRB ang mga operators nga mukuha og taripa sa ilang buhatan ug libre kini. Yun lang kay wala tayo mahimo. Iko ra ng piso nga increase. Okay na nagyapon ay. Sa kuan lang. Pero maawa nagyapon kay ma-increase. Pasahero ra may bubot split eh. Kritik J's, di mo tuman sa kuan ba? Di mo tuman sa Minimum. minimum. Ikaw commuter, unsa reaction nimo? Okay ra.